Pag-ampo alang sa mga nagmabdos. Lantawa amahan, among magbubuhat, gamhanan sa tanan, ang matag inahan nga mabdos. Panalipdi sila kanunay sa tanang kadaot ug daotan. Abagi sila palihog sa ilang mga panginahanglan. Uban ni sila pinaagi sa imong Espiritu Santo sa tanan nilang paggalaktan. Hinaot nga hatagan mo sila kanunay og kahimsog ug kalig-on. Hilabi na ang ilang mga gisabak. Panalitdan mo sila sa tanang sakit ug sa tanang kadaot. Palihog hikapa usab ang ilang mga mahal sa kinabuhi nga unta abagan sila kanunay sa ilang mga panginahanglan. Nga hatagan mo sila og kahimsog, luwas ug malipayong paghimugso sa ilang gisabak. Kini akong gipangayo. Amen.